Di mo minus sa 18 ka mga individual ang patay human malimbuwad sa usa ka dakong kanal ang usa ka tour bus sa Nasud sa Thailand kagahapong adlaw Pebrero 26. Subay sa inisyal nga investigasyon nga gihimo sa kapulisan, nasayran nga nawagtangan og brake ang nihisgotang bus sa dihang midulhog na kini didto sa Prachinburi province nga resulta sa maong disgrasya. Miabot usab sa 23 ang naangol sa insidente nga daling girespondihan sa mga medical personnel sa lugar o gidala sa tambalanan. Nasuta nga duha usab sa mga nakalas midbiyahe alang sa usa ka study trip. Lulan sa mga tour bus ang 49 ka mga tawo nga puros mga Thai nationals, lakip na ang driver niini. Sa usa ka pamahayag sa Thai Prime Minister nga si Patay na Shinawatra, gipadayag niini ang pahsubo alang sa pamilya sa nakalas ug dungag pa nga nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan subay sa nahitabo ug kung masayra nga adunay kalapasan ang ahensya sa maong bus sa maong tour nga wala makasugat sa standards o nalambigit kini sa reckless use of vehicles, pasakaan yun kini og kaso.